Mateo Kapitulo 19. Og nahatabo nga sa nakahuman si Hesus niining mga pulonga, mipahawa siya sa Galilea ug miadto sa mga utlanan sa Judea didto dapit sa Jordan. Og mingsunod kaniya ang mga dagkong panon sa katawhan, og sila giayo niya didto. Og mingduol kaniya ang mga Fariseo sa pagtintal kaniya nga nagaingon, matarong ba sa usa ka lalaki ang pagbiya sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Og siya mitubag og miingon kanila, wala ba ninyo hibasahi nga ang nagbuhat kanila sa sinugdan, nagbuhat kanila nga lalaki og babaye? Og nag-ingon, tungod niini nga hinungdan, biyaan sa usa ka tawo ang iyang amahan og inahan, og makighiusa sa iyang asawa, og silang duha mahimong usa lamang kalawas. Sa pagkaagi nga dili na sila duha, kundili usa na lamang kalawas. Busa, ang gihiusa sa Dios dili pagabulagon sa tawo. Sila nag-ingon kaniya, busa, nganong nagsugo si Moises sa paghatag og kalig-unan, sa panagbulag og sa pagbiya sa asawa? Siya nag-ingon kanila, tungod sa kagahi sa inyong kasing-kasing, si Moises nagtugot kaninyo sa pagbiya sa inyong mga asawa. Apan sukad sa sinugdan, dili sama niini. Og ako nagaingon kaninyo nga bisan kinsa nga magabiya sa iyang asawa, gawa sa hinungdan sa pagpakighilawas. Og kung magpakasal sa uban, nagapanapaw siya. Og ang magpakasal sa biniyaan, nagapanapaw siya. Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, kung ang kahimtang sa tao mao kana kauban sa iyang asawa, dili maayo nga mangasawa. Apan siya nag-ingon kanila, dili ang tanan makadawat ni ining pulunga, kundili kadto lamang ginahatagan. Kay adunay mga lalaki nga yunuko ng daan sukad sa tiyan sa ilang inahan. Ug adunay ubang mga yunuko nga gihimo sa mga tawo. Ug adunay ubang mga yunuko nga nahimong ingon niini tungod sa gingharian sa langit. Ang makahimo sa pagdawat niini, padawata siya. Unya gipanagdala kaniya ang mga bata, aron iyang pagapandungan sila sa iyang mga kamot, ug magampo siya. Ug ang mga tinun-an nagbadlong kanila. Apan si Hesus miingon, pasagdi ninyo ang mga bata, ug dili ninyo pagdid-an nga manganhi kanako, kay alang kanila ang gingharian sa langit. Ug sa iyang napandungan sila sa iyang mga kamot, mipahawa siya didto. Ug ania karon, may usa nga miduol kaniya og miingon, magtutudlo nga maayo. Unsay maayo nga pagabuhaton ko aron akong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan? Og siya miingon kaniya, nganong ginganlan mo ako nga maayo? Walay bisan kinsa nga maayo kundili usa lamang, ang Dios. Apan kung buot ka mosulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. Og siya miingon kaniya, hain ba kanila? Og si Hesus miingon, dili ka magpatay, dili ka manapaw, dili ka mangawat, dili ka magsaksi sa bakak, tumahod ka sa imong amahan og sa imong inahan, og higugmaon mo ang imong isig katawo, ingon sa imong kaugalingon. Ang ulitaw miingon kaniya, nga tanan kining mga butanga gibantayan ko sukad sa akong pagkabata, unsa pa ang kulang kanako? Miingon si Hesus kaniya, kung buot ka maghingpit, lumakaw ka, ibaligya mo ang imong kahimtang, og ihatag mo sa mga kabos, og may bahandi ka sa langit, og umari ka og sumunod kanako. Og sa hingdunggan sa ulitaw ang iyang mga pulong, milakaw nga nagsubo, kay adunay daghan siya nga bahandi. Og si Hesus miingon sa iyang mga tinun-an, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga makuli gayud ang pagsulod sa usa ka dato sa gingharian sa langit. Og nagaingon pa usab ako kaninyo, nga labi pang masayon nga ang usa ka kamilyo mulusot sa mata sa usa ka dagom,
kaysa usa ka dato nga mosulod sa gingharian sa Dios. Ug sa hingdunggan kini sa mga tinun-an, nang hikugang sila sa hilabihan nga nagaingon, busa, kinsa man di ay ang arang maluwas. Ug sa gitan-aw sila ni Hesus, nag-ingon kanila, sa mga tawo kini dili mahimo, apan sa Dios ang tanang mga butang mahimo. Unya mitubag si Pedro og miingon kaniya, ania karon, gipamiyaan namo ang tanan namo nga kahimtang, og na nagsunod kami kanimo. Busa, unsa ang mabatunan namo? Og si Hesus nag-ingon kanila, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga kamo nga misunod kanako, sa panahon sa pagbag-o sa tanan, nga ang anak sa tao magalingkod sa lingkuranan nga harianon sa iyang himaya, kamo magalingkod usab sa napulo og duha ka lingkuranan nga harianon sa paghukom sa napulo og duha ka banay ni Israel. Og bisan kinsa kadtong magabiya sa iyang mga balay, kun mga igsuon nga lalaki, kun mga igsuon nga babayi, kun amahan, kun inahan, kun asawa, kun mga anak, kun mga uma, tungod sa akong ngalan magadawat og usa ka gatos ka pilo, ug magapanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan daghan nga mga nahauna nga manghiulahi, ug mga naulahi nga manghiuna.